Ang atong topic karon is all about na naman sa mga gwapa. So sa mga gwapa dira nga nagtanawan ni na video, so pansin na po siguro may mga batig itsura oy. Ay po mo si pamili gwapo. Kay kasigaran po biya mga gwapa sa mga dili itsuraan biya maabot. Kay kasigaran biya mga gwapa ron mga batig batasan. Kasigaran magpabungol-bungol pa. Kay ingon sila pag mga gwapa daw bungol, kung tawagon gali paglingin nila nga ay bati magnaw, dili na lingion magpabungol-bungol na yun para ingon gwapa. So ayo kayo mo palabi og pakita sa inyong bati nga batasan kay bota kabalo kita ra dayang magadayon. Con thơ thì khảo cây bên mà lên kinh phong ra nó còn canh mà nó mà lên mập và lòng vòng tay ngô canh ngô canh lên chiêu biết thơ. Con thơ thì khảo cây bên